Naghatag karon og pahimangno ang City Social Welfare and Development Office pinaagi ni Attorney Redendo E. Martinez mahitungod sa menor de edad nga nag-apil-apil sa kaggubot sa demolisyon sa Bangkeruan Public Market ni adtong Abril 29, tuig 2026. Sa pakighinabi sa DXDC team kang CSWDO Persons with Disability Affairs Office kun PIDAW Head, Attorney Redendo Martinez, kinahanglan kontrolon sa mga kabataan ang ilang emosyon tungod wala pa kini nasayod sa panghitabo sa palibot, ilabi na sa susamang butang nga misampot sa kagubot. Dugang ni Martinez, kinahanglan ipabili ng respeto sa mga kabataan sa bisan unsang higayon, inubanan sa paggiya sa ilang tagsa-tagsa ka mga ginikanan. Sa atong mga bata diha, nga mga minor, wala pa mo kabalo sa mga sitwasyon ug unsay nahitabo, ug unsay mga legal nga aspeto. Pero control lang sa inyong kagalingon. You have to respect sa mga katigulangan nato ug di ta mag-apil-apil. Naghatag sabog pahimangno alang sa mga ginikanan nga mamahimong responsable sa pagmonitor sa ilang mga anak ug ipahibalo nga adunay dala nga peligro ang maong pag-apil-apil sa kagubot sa demolisyon. Subay gihapon sa saysay sa CSWDO, dakong tulubagon sa mga ginikanan kung nasamdan ang maong menor. Diin gibutyag nga kung kini mahitabo, dako sab ang tulubagon sa susamang insidente, ingon man sa lokal nga panggamhanan sa Dakbayan. Gani loyo sa nahitabo, kinahanglan ipabilin sa mga kabataan ang ilang respeto sa bisan unsa nga higayon ug dili angay mag-apil-apil sa susamang kagubot. Kini gihatagan og komento sa maong sektor tungod aduna sab mga laing gagmayng bata ang makakita sa maong panghitabo nga adunay kakulangon sa pagsabot sa maong insidente. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Gretchen Igot, Tatak, Aramen.